Nadet ay ikaduha no nga sulat magtatampo nga gikan daw ni siya sa Karagala. Si ato na lang itago sa pangan nga Dudong Lubot. Der Bujibods, daghan kaayo nag-ingon nga ako kunong naong mura kunog lubot. Tambagi ko Bujibods kung unsay angay na kong buhaton. Dali ra kayo na imong problema, Dudong Lubot. Pantihi lang na imong naong aron dili nila makita. O mao lang ha. Daghang salamat sa imong suwat suliran.